Maadong buntyag dira DJ tuguti ko nga ipadangat kining akong istorya sa akong kinabuhi. Kining akong istorya usa ka magsasaka diri sa Israel. DJ kani among gigamit karon or among gitrabaho karon mao kini ang pagpanghinlo sa usa ka greenhouse kay para balhinan namo sa ilang ornamentals o flowers diri sa sulod sa greenhouse. Kini among unang gibuhat mao kini ang paglukot sa drippers kay aron easy ra namo hinloon ang sulod sa greenhouse. Pagkahuman ni ana namo og lukot DJ, amo kanang gisubay kanang drippers kay aron makita namo ang drippers hose og aduna bay mga buslot o mga drippers nga kinahanglan alid-an. Og tungod kay isip usa ka magsasaka dinhi sa Israel, dili gyud malikayan nga adunay mga musta, pamilya, friends, relatives, partners in crime og uban pa. Pero let me answer that DJ nga okay ra ko diri, layo kami sa gira. Ayaw kabalaka kay safety kaayo ako diri. Dili mo dapat mabalaka tanan. Og tungod kay nang hindo man kita, nangita ko dira og tukog silhig pero kay bulungan kay walay tukog silig dining dapita. Ang ilang gihatag sa ako instead nga og tukog silig, gihatagan ko nila og katong dagko nga brush kay mao to ikus-kus sa mga sagbot og effective kaayo siya gamiton para makuha ang mga abug-abug nga gagmay o ang mga sagbot nga dagko. Mao na ilang gigamit para mahinlo ang area. As you can see sa atong video, mao na gigamit namo para makuha ang mga sagbot. Dugang sumpay pa ni ani kung sugilanon DJ, daghan ang utana sa ako og kumusta na daw ang akong kinabuhi diri sa Israel. Well, okay ra jud kaayo ko diri. Layo ra kayo mi sa gira og adlaw-adlaw aduna kami trabaho. May tungod pa di ana DJ nga bisan pa man og layo kami sa mga gira, pero kinahanglan kami mag-vigilant o magbalantay sa amo ang kaugalingon kay tungod kay wala ta kabalo kun sa gilid-gilid aduna day kini mulagbas. Pero 100% jud ko makaingon DJ nga safety mi diri sa among farm tungod kay kani among farm nga among gitrabahoan diri kay mura ni siya og subdivision, adunay gwardiya, adunay gate og adunay army og police every day and night naga-suri-suri diyan naga-check og safety babami. Unya diri nato makita ang mga officers or mga soldiers diri nga unsa jud sila ka dedikasyon nga moalagad sa ilahang country para lang maluwas o safety or adunay kalinaw sa ilahang country. Saludo ako sa inyo. Unja kani inyong nakita sa atong video karon dili ipahimakak nga nanguha agad mi og sagbot o patay nga mga dahon dira sa ilang ornamentals or sa ilang bulak nga panganlan nato og antorium. Pagkahuman ni ana ni adto na sad kami og lain nga greenhouse kay para manghinlo gyapon o manguha sa mga sagbot. As you can see, aduna kaayoy mga nindot nga lantawunon nga mga bulak diri. Odo wala pa na sila na kumpleto o nahuman tungod kay busy pa ang mga tao pero ambot og insa ang ilang busy diri. Mauna ang Malaysian hanging ornamentals, strawberry na siya og karing diri hanging Malaysian moms. Diri nato makita ang pagka-creative og giunsa nila pag-maximize ang ilahang greenhouse. Og paggawas ko ni ining greenhouse aduna kita makita nga murag lawak niya na punduhanan kana sa tubig ug dili mo mabalaka kay dili mao kana ang among ilimnon. Mao kana ang ako mga kauban mga Thailand ug Pinoy. Og dinhira kutob ang atong istorya sa akong kinabuhi. Salamat sa pagpaminaw ug aduna pa kini sumpay.